Padayon nga gipaigmat sa Office of the Civil Defense kuno OCD-11 ang Davaoenos labi na karon nga sa gunson ang natigayong linog partikular na sa Davao Oriental. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Angie Payusalan de la Cruz, ang information officer sa OCD-11 gibutyag niini nga ubay-ubay ka mga barangay sa rehiyon o dinhi sa syudad sa Davao ang maigo sa fault system. Matod ni de la Cruz, naghatag na usab og listahan ang OCD-11 sa mga local government unit kun LGU kung unsa ang mga lugar nga risgo labi na sa kusog nga mga pagtayog nga mamahimong muhatod og seryosong nga damyos. Naghatag na po ng mga listahan anak sa LGU sa mga identified areas po na at risk sa ato ang paglinog up to M10 City 7 or 8 po nga possibly nga maguba gid ang ilahang mga kabalayan. Samtang giklaro sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kun PHIVOLCS nga walay kamatuoran ang impormasyon nga mikatag sa social media labot sa giingong high magnitude nga linog nga moigo sa Cagayan de Oro City o Taguluan River nga moresulta sa tsunami. Kinahanglan lamang nga kanunay nga mangandam diin matod sa PHIVOLCS hangtod karon wala pay teknolohiya nga makatagna kanus matigayon ang mga pagtayog. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.